19 anyos nga katabang gidakop sa kapulisan sa City of Naga, Cebu kaganihang alauna sa kadlaw kini human giingong gida ni Janen Nacorda nga taga Barangay Inayawan, Cebu City ang duha pa lang kabuwan nga masuso nga iyang gibatayan ngadto sa panimay sa iyang uyab sa Barangay Balirong sa Maong Dakbayan. Matod sa hepe sa City of Naga Police Lieutenant Colonel William Homok nga midangop sa ilang buhatan ang ginikanan sa masuso. Pulos nagtrabaho ang magtiayon samtang ang duha pa nila ka mga anak nagtungha pa. Sa ilang pag-uli, wa na ang masuso ug si Nacorda nga duha pa lang kaadlaw misuod isip katabang. Di na usab kini makontak maong midangop ang magtiayon sa police station. Pasangil sa dinakpan nga igo ra siyang miduaw sa iyang uyab ug iya pang gipaabot maong wa makabalik dayon. Gisusi pa usab sa kapulisan ang background ni Nacorda. Samtang desidido na ang ginikanan sa masuso nga mopasaka og kasong kidnapping batok sa dinakpan ug ani ay pahinumdom ang kapulisan. Atong sang sination kung kinsa natong imo nga katabang ilabi nga wala gilaing mabilis atong panimalay kung angay magbilatod lang kasaligan sa atong ngarang kay sasama ini nga hitabo may nalagan kay natrace atay sa atong kapulisan na buha na to na baik na ang bata